Nabulabog ang atong mga kaigsunan nga mga Muslim nga nagsaulog sa Eid al-Adha sa tunga-tunga sa ilang pag-ampo sa pagsaulog sa Feast of the Sacrifice diyang nahitabo ang linog didto sa King Perez atol sa hitabo. Samtang gisaulog sa mga Muslim ang Eid al-Adha, kon Feast of Sacrifice sulod sa Al-Khairia Mosque sa Barangay Mambaling, nagdinaganay, naghinilakay, kadaghanan mibiya na sa moske. Apan human sa 2 ka oras, gisugdan na ang pag-ihaw sa mga kanding subay silang tradisyon sa pagsaulog sa fiesta. Bisan sa maong katalagman, mapasalamaton si Imam Aladin Ubpon nga walay naangol sa insidente. Wasay kadaot nga nahimo sa struktura sa moske ang linog. Ang gikadlokan nila kana nasa taas sa moske, basig mabigay ba mahagbong, wala pa ni collapse. So only nga nahadlok lang yun. Dugang sa imam nga iapil nila sa ilang pag-ampo nga dili na unta mausab ang linog karong adlaw. Panawagan ni imam sa mga Sugbuanon ang padayon nga pangaliya. I-remind tayo sa God nga walay lain powerful gawas niya. Kaya sa mga makauyog sa kalibutan, siya lang ang may kuan. King Perez, News 5. Gisuspenso sa Philippine Coast Guard ang kadaghanan sa mga biyahe sa mga barko sa Subo. Lapit na nini ang mga barkong padulong sa Bohol ug Negros Oriental. Mato di Coast Guard Cebu Station Commander Winnie Lascuna, ila unang gisusi ang kahimtang sa mga pier terminals kay aduna sa nakita nga liki sama sa Pier 4 sa may adwana sa Sugbo. Pipila ka mga pasahero ang na-stranded. Samtang dito sa Hagnaya sa lungsod sa San Remigio, gibalik na ang operasyon human nasuta nga way kahit kadaot nga nahitabo niini. Tsunami alert. So ang nakapagpa-prevent lang sa atua pagpalarga sa mga barko ay kaning port integrity. Dinhi sa Cebu, abtiksab ang mga Sugbuanon sa pag-share sa ilang mga nakuhang hulagway sa ilang mga accounts Facebook, Twitter ug Instagram. Lima ang kumpirmadong patay sa lalawigan sa Sugbo, samtang 49 ang angol sa nahitabong linog. Kini sumala sa labing ulahi nga tala sa Kapitolyo, gideklarar usab ang lalawigan ubos sa state of calamity sa gihimo nga special session karong hapon. Ray Pasaporte, Sugin Limi. Gideklarar nga state of calamity ang tibok probinsya sa Sugbo atol sa gihimong special session sa Provincial Board karon lang hapon ni Cebu Vice Governor Agnes Magpale. Pagkakaron, nagpadayon ang gihimong pakisusi sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council, PDRRMC, sa nahitabong kadaot sa lalawigan. Pasiunang report, nagkanayon nga dunay nahitabong landslide sa 5 ka barangay sa lungsod sa Argao, usa sa poblasyon sa lungsod sa Uslob, usa sa lungsod sa Malabuyok, barangay Bibi sa lungsod sa Ronda, ug barangay Kawasan sa lungsod sa Aloginsan. I think Bohol tinggalin na. Asa sa Bohol din siya. Sorry man dawat na report. I think sa Pasado Province lang sa 5. Human sa special session karong hapon, si Davide daling nipatawag og tigom sa Provincial Disaster and Risk Reduction Management Council lakip na ang kasundaluhan og PNP. Gipayba usab ini nga karong hapon moabot dinhi sa Sugbo ang 8 ka expert sa earthquake gikan sa MMDA. Ang MMDA magpadala og usa ka team, walo ni sila kabuok ng mga assess sa damage sa earthquake, sa damage brought about by the earthquake. Usa po ilang other recommendations mabuso ng hapon. Gipasuspenso na usab ni Davide ang tanang klase sa lalawigan ug mga adlaw. Dunay trabaho ugma sa Kapitolyo bisan dunay mga liki nga ilang nakit-an sa Capitol Building. Ray Pasaporte, News 5. O mao kadto ang naglangkob sa atong mga balita sa Aksyon Bisaya karong adlaw, Martes, Oktubre 15, tuig 2013. 71 ka adlaw na lang sa dili pang Pasko.
Kini si Frank Malilong Jr. Mga istorya nga di lang kutob sa paghatod sa impormasyon. Daghang salamat, ako si Georgia Herrera. Tungod kay labaw pa sa balita, Aksyon!